Mga pag-ampo kini alang sa mga hilason, mga pag-ampo alang sa tigpakaron ingnon, pag-ampo alang sa mga pilingon, mga pag-ampo sa mga tawong plastik. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, uyamot maluluyon nga kapalaran, kami imong panalipdan sa mga tawong tigpakaron ingnon, pilingon, hilas ug mga plastik ug batasan nga unta ning mga tawhana sa ilang binuhatan makamata aron wala nay mapirwisyo sa ilang lat-ay kaayo nga mga kinaiya. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, unahon ta og pinhag ni mga tawong tigpakaron ingnon, mga tawong daw limpyo kinaiya, mga tawong daw ilang kinabuhi perfect na, mga tawong kunuhay mga buutan pero di ay ang sulod sa ilang kasing-kasing itumpa sa tinta, naapay batasang hugaw pastaya. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, sa mga tawong hilig og apil-apil sa kinabuhi sa uban, diretso unta ka, wala kay katungod sa kinabuhi nila. Ang mga post sa Facebook lain-lain og sigilanon og hinungdan, maong ayaw pasagad og komento, ayaw og pamuhang, walay gasugo nimo og dili kaganahan aw paghilom na lamang, mga filler, mura ra bag perfect og mga batasan. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, sa mga tawong taas kaayo og panglantaw sa ilang kaugalingon nga nauila nang naangkon ang kaugmaon, mga filingero ug mga filingera, mga tawong pag-uli sa ilaha di ay to munas-munas ginhawa. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, mga tawong hilas kaayo manulti, mga tawong sa pamaba mga pirti, apan og imong suknaon murag ito'y mohilom, kaya ang mga sinultian hangin lang ang tanan, walay unod kay lagi hilas-hilas, wala kapuntuhi ang batasan. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, sa mga tawong maayo kaayo pero kunuhay ra ito, mga tawong hilig pakitang tao, palami diri palami didto, pero di ay dagko kaayog obligasyon og tulubagon sa ilang isig katawo. Oy manoy, usa maghilas-hilas, sigurado ang walay tawong gasud-ong kanimo ug makapamalikas. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik bagagnawong wa kuyapi, mga tawong plastik og kinaiya sa dagat, lami ni ipangtugpo sila aron og kinsay mulutaw mahibal-an nato og kinsay dili angayan nga himuong higala. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba nito no, plastik wa kuyapi, sa mga plastik nga mga tawo mag-amping ka, kay kini sila lagmi kaayo ika-istorya pero inig talikod nimo giunay ra ka. Ingon pas binisaya, may pagmakasilingan og abat kay safe ra ka kaysa makasilingan kag tumang plastika. Ang atong tubag, hilas kaayo, wala ra ba kapuntuhi, plastik bagagnawong wa kuyapi, panapos nga pag-ampo. Kamong nga mga klasiha sa tawo, dili gud mo angayan nga pasanayon, kay muramog mga anay nga makaguba og pundasyon. Unta inyong kaugalingon ang inyong unahon, kay dili ninyo ikaasenso o dili ninyo ikadato ang pagpanghimaraot sa isig katawo.
hinunua maunay magdala og di malas maong pag-usab na ang atong tubag hilas kaayo wala ra ba nituno plastik bagag nawong wa kuyapi pamalandong unta kamong klasihas sa mga tawo malamdagan ug makaamgos sa maayong pamatasan nindot kaayo ni nga kalibutan ug ang kinabuhi sa uban dili nimo hilabtan usa ka manuktok sa lain nga pultahan ablihi usa ang imong maayong panghuna-huna tugkara hinanawa subli-sublia ug ang imong gibuhat makapalipay ba kalipay ug panaghiusa unta maatuan na ang atong tubag ayaw hilas-hilas kay dili kamutuno plastik bagag nawong wa kuyapi